kaibay o sa mga readers and listeners mayong adlaw ninyong tanan. Gusto lang ta ko nga mo share sa ako na sinati sa kinabuhi. Di ko taga UC, wala sad ko nagdako dari sa Sugbo. Pero na ako dari 2 years na. Pero tigbasahan o tigpaminawan ko sa mga confession. Dili kay ko maayo nga mo narrate og story, unta masabot rin ninyo. Og ako nang sugdan. Nani pagka SPG gamay. Ako dai si May, taga somewhere in Mindanao, pero na ako si Pu. Mag 2 years na. 21 years old, nag-edad ko 16, naguyab-uyab na ko. Bata pa kay ko gabiga-biga na. In year 2016, nakauyab ko, first uyab na ko, yung edad kay 22. Tawagon lang nato sa pangalan na Jay. Kay uso pa man sa una ang clan-clan o textmate, dili pa man kayo usong Facebook. Kani si Jay nag-ilami sa clan or textmate rami, dayon na uyab siya sa kuha. Og ako sad ning ihas kayo, gusto na sad makafeel og uyab-uyab. Sa moto nga nisugot dayon ko. After a month, nagkita aming duha. Oo. Nakikita ko kay time sad to nga na ako'y gipalit at to the old sa ilahang lugar. Which is nga wala sa mga lugar nga pharmacy. Kay gusto sad ko makita niya bisag hadlok nga unsaon ko. Ako ang family ato wala kahibalo nga na ako'y kakita. Sa tinood lang, love na ako siya. Bisag sa text rami until nag-meet ming duha. Well, guhot ko niya sa terminal, kulbaan na kay ko. Kay basindi ko niya doon, niya kulba nga dili masabot nga lami ihila kay dili ko ilado dito nga lugar. Basin binuangan ra ko ba. So after pila ka minutes, niabot na siya. Nasya kay ko kay perte niyang taasa, mga 5'9 ang height. Gamay kay gnawong asin cute kay siya, niya ang lawas kay sakto rasan. Pagkita na mo, niyon dahin siya sa ko ang adalon ko niya sila ha, kay ipaila-ila si iyang parents. Isa na lang kay mama na lang man niya, iyang papa kay patay naman, nga nag-edad siya atog 12 years old. Then gipaila ko si iyang mama, gipangutana og kinsa kong anak, ugun sa epilyado na ko. Basta sa bukid, ingon ana yun ang interview sa ginikanan. Kay basin unya daw mag-agaw ra, unya mag-uyab noon. Tanang gipangutana si iyang mama ako sa mga gitubag, bisan kulba may heart na kay ko. Humanato na nga on may bisag bago pa mi, sweet kay siya, inatiman kay kuniya. Human kaon na mo, iha kong idala sa balay siyang kuya. Og dito na ay first na hitabo na mo. Sakit man di ay ning first time ba. Kasurinderon ako ato kay sakit na. Muundang nun tako bisag wala na sulod tanan. Pero iahad yung gipadayon. Pero in a gentle way, kay nasakitan naman kay ko. Then after an hour, ni success rajud siya. He's my first uyab, first kiss, first everything. Paguman ato, mas nisamot akong love niya, nga kanang murag di na ko kita og laing laki. Mahadlok na ko nga mawala siya sa kuha. Sa moto nga samtang nagpalipay ko, ako ang parents kay perti na kaguol nga nung dugay ko na uli. Perti na nilang pagkabalaka sa kuha. Huwag ako sad nga nahadlock na ba sinunsaon ko nila, kay first to nga nahitabo nga dugay ko nakauli sa muha. Nigikan kog bunta gunya hapon ako nakauli. Kay usap pamanggod sa una tong kidnap para kuhaon ang mga parte sa lawas mo ang nabalaka sila og taman. Dako to na akong sayop akong nabuhat nga nakaingon ato ko sa comparens nga pag-uli na ko, gistoryahan ko nila og ahakugikan. Wako na murit, gistorya na ko tanan. Pag kumagistorya na ko, in a minutes na ikamot nga nilagapak sa kong nawong. Kamot sa kong mama nga gilaparo ko. First time na ko mayon ato sa kong mama. Nihilak ra ko kay I know in the first place na ko ang dakong sayop. Ginan ko sa akong mga ginikanan kung asa sila nagkulang sa kuha. Nga nung nag-ingon ato ko. Sakit kay sa dughan nga makadungog yung naana nga pulong sa mga ginikanan. Paguman ato, wala ko nakatog. Nagbuntag, nagsigir ko hilak tungod sa akong mga sayop nga nabuhat.
Paguman ato ako ang maginikanan gipibalo ako mga kuya nga naa sa layo og nangasuko sila nako. Gisabutan nila nga paminyoon ba ko or dili, kay basin daw maboros ko. Pero wala raman sa duon. Akong kuya isa nga niingon nga dili kay bata pa para magminyo, og dili ra daw ako ang babae nga ningon ana nga diri sa kalibutan. Paguman ato nga mapanghitabo, nagsorry ko nila tanan. Well, nagsorry ko, naghilako, niingon ko nga dili na mahitabo usap. After a month ato, gipa-transfer ko Cebu aron malayo ko sa kuya. Galagyo yun ming duha, gipabulag me, pero pag-abot rin Cebu, nangita ko guway para makakommunicate siya, og dito nagka-communicate na sad me. Love, kinamong usag-usa, maghilak me og magtawag kay me tungod sa among sitwasyon nga dili dawat sa akong family. After a year, kami lang gihapon, bisag LDR me. Og niuli, nasad ko og Mindanao. Og dito, nasad me eskwela. Padayon lang gihapon me, pag fiesta sa Moa, ako siyang gipila-ila sa akong parents og dito, nag-ila na sila. Wala ko nagkuan nga nagustuhan ba, pero maayo biya ang pagtagad sa akong mga ginikanan. I know sa akong papa nga kasumbago na kay siya ato na time, guro, kay tungod sa nitabo. Pero okay na, padayon gihapon me, uglaago na ako siya sa Moa. After 1 month sa pagfiesta sa Moa, ilanasad ang fiesta. Ug ako na sad ang nilaag dito. Tungod sa kamingaw namang duha, naanasay na hitabo. Ug dito nakadesisyon me nga iya akong pabuntisan para daw magkuyog naming duha. Paguli na ako, gipadalaan ko siyang parents ug mga pagkaon ug dito gi-interview ko sa kumama. Basin ko no, naanasay na hitabo. O wala gihapon ko na murit kay dili na ako kaya nga magbinotbot sa kong mama to na time. O dito nakadesisyon sila nga iminyo na me. Gitawagan ako akong uyab nga makigistorya akong ginikanan sa iyong parents. Luckily nakigistorya ang nagsabot o kanusa ang pamalayi. Wala abti og pila ka weeks na malayi dayon akong uyab sa kuha. Grabe among kalipay ato na time kay lagi mag-uba na mipirme. Wala na'y makapugong sa Moa. Pero nipadayon ko giskwela ato. Pero kana ganing murag wala na kay mo friends si Moa tungod kay naminyo na ka. Mura silag bugawan. Wala ko gagwanta ingon ato na setup. Mang nakadeside ko nga muundang. Nangita na lang may trabaho sa kuyab ato somewhere in Iligan. Nahimo ko cashier og siya kay Carwash Boy. Kay grade 3 raiyang naman, gidawat na ko siya bisag ingon ana arasiya. Kay kung love ni mo, dili magmatter kung say naa siya. Ako sad ato kay grade 10. Mag-graduate na unta, pero niundang ko. Pagtrabaho na mo, talag siya nalang magkita. Pero ginahatdan ko niyang pagkaon sa kong trabahoan. Kay libre kaon raman sa kong gitrabahoan ato, pero di ko ganaan sa pagkaon. Mong dalaan ko niya. After a month sad ato ni undang me, niuli me kay para mag-guard siya. Nahimo siya o guard. Pero kulang yung sweldo para sa financial na mo, kay nagbuhi may baboy ato. Honom kabuok, para unta sa mukasal, plus naapod siya'y datahan sa motor. Mong palit pa miyog bugas o groceries kay gaipon me siyang mama. Tagaan yung kwarta pero usahay mo anak ko nga ihatag siyang mama. Kay maulo ko mudawat kay dili pa ko pure asawa, kay live-in lang. So moto, nga after 7 months na mong ipo ni Jay, og nag-18 ako ato nga next month unta, mag-prepared na mi para sa mong kasal. After a week sa kong pag-18 na accident siya, abi ko gamay ra ihang pangos. Wa ko ga-expect nga dako di ay ang nasamad siyang ulo. Apilan tuhod ang pinaka-worst, nag-crack iyahang spinal cord sa liog. Kaobay, sakit kaayo para nako ato na time. Pag-abot na mo sa ospital, sige na ko gihila kay dili na siya makalihok. Nagkadugo siya. Perte na nakong hilak nga sigig hangyo niya nga laban lang langga. Kaya ni nato. After a minute, gitransfer mi og laing ospital. Ospital sa Ozami City sa Mindanao. Itawagan akong parents na itabo og dito naluoy kay sila nako. Samot na sa akong kalivin. Pagkita sa akong papa, nihilak siya nga nung nahitabo to siya. Ako ato na tayo mulay tarong kaon tulog kay sigig bantay niya.
Kung kami randuha, mohila ko. Pero kanang tulog siya. E dili na ko gusto magpakita siya hanga hina kay ko. Nagpaka-strong ko para niya kay kinahanglanon kay kuniya to na time. Siya nilaban sad para sa kuha. After a week, i-transfer na San Miguelang Hospital sa Dakong Hospital dito sa Cagayan de Oro para siyahang operasyon. Ato na tayo mo sa panggubat sa Maote ato sa Marawi City. Magyan na mo daghang mga sundalo ang gatang sa mga dalan. Kay ambulance man among sakyan, lantawon ra Manila hasta among pasyente. Og ipangutana og naunsa kay pila pa ka weeks nilabay. Perte naman dayo niyang niwanga. Pag-abot naman dito sa Cagayan, nagpatabang ko sa kong kuya og assist kay taga dito man siya. Luckily, nahumandayin siya sa mga lab test. Pag human ato, nag-istorya mi sa kong papa og kuya. Naloy, kisalan na ako kay lagi, bata pa ko para ato na problema. Pero gipakita na ako sa ilaha nga strong ko. Nga makaya ra na ko ang tanan. Angyon sa kong kuya kung pwede palang ka bawi o nagbalik, kay bata pa kay ka, para ani nga problema. Pero be strong lang yod nga makaya ra na nimo. Sa moto, na-confine na kuya, dili pa may matawag og asawa og bana ato kay wala pa may kasal. Na-confine na siya og ako ang luoy ato kay dili kayo makapahulay. Even tulog, may lag makatulog kog 2 hours kay sige kog palit og ice tungod kay giigang siya. Magbantay sad ko si ihang oxygen basin mahurot. Kay lagi, di pa kayo siya makaginawa og wala to. Pero bisag dili ko makatuog tarong, iligo na ko aron dili tantong kapoy ako ang lawas ato. After a week na mong standby sa ospital sa CDO, kay schedule na siyang operasyon. Paghatod na mo siyang operating room, nilakaw na ko. Nyadto ko sa balay sa kong kuya para mga laba. Oo, tagahan ko gilabahan ato. Imbis time nga mapahulay ko ng laba ko. Bisag kapoy na kay ko ato pero giagwanta lang yun ako. Sa moto nga nahuman iyahang operasyon. Sa wala pa siya operahe, nag-istorya mi sa doktor nga walay possible nga makalakaw og balik. Og makalingkod, pwede pa. Nihilak na sad ko ato kay sakit kay pamalandungon nga may naato siya. Pero ni-sacrifice gihapon ko. Bago mag-istorya sa doktor sa kuawa ko nagsaba niya kay ay malain siya. After pila ka days iyang pag-opera ni uli namin sa ilaha. Wala pa'y 2 days ni balik na San Miguel Hospital tungod sa iyang ubo nga dili siya makaginawa. O giaway ko niya kay wala na ko siya nabantay tungod daw ato hapit siya namatay. Sa moto, nag-sorry ko. Perti na kog pangayog sorry kay ay no o gunsay may tabo niya. Sa kuwa man dyan ibasa lang tanan. Nagpuyo na San Miguel Hospital. Og dito gisungog ko sa mga nurse nga bata pa daw ko. Nalutas na. It means nalutas about sa thought. Pero nikatawar ako ato kay di na importante sa kwasan. Og dito struggle na sad kay wala gihapon ko itarong tulog. Kay mag-atimania, maglantaw sa oxygen o sa dextrose, magpainam siyang tambal time to time. Usay makatog kog maglingkod tungod sa kakapoy. Na siya mga igsuon pero naanay pamilya. Dili kaayo makapuli sa kuha pero giagwanta gihapon nako. Bisag lami na kay mo pahulay yun. Pero nasabot ra ko siya mga igsuon. Pag medyo okay-okay na siya, naanay siya kusog. Og dito na kuniya sugdi og basol sa tanan. Gimahayan kuniya nga nung iyahakong naila. Dili unta siya maingon ato. Iyahakong nga balikason bisag daghang pasyente ang maminaw. Ako ato tama na sa hilak, wala ko'y mahimo. Mas ako sad nga gimahayan akong kaugalingon nga nung nag-ila pa mi. Dili unta siya maingon ato. Haubay, gibasol na akong kaugalingon. Sakit kaya sa part na ako nga nag-sacrifice na ko, pero nakahimo siya na ako ingon ato. Usahay luwaan pa jud niya akong nawong. Pero nisabot ra ko kay grabe akong pasensya ato. Giagwanta na ko tanan niyang gibuhat kay nakaingon rasad ko nga basin dili pa niya dawat ang nahitabo siya ha. O basin sa tambalsad nga gina-inject siya ha. Mamperti niyang isuga. Every time mutugan ko sa kong ginikanan, muhila ko.
phone calls ra ko makaistorya nila kay Lagyo sad kay me. Moingon ra kong parents nga agwantahan lang day. Makaya ra na nimo basin sa tambal ra na. Ayaw padala anang istorya niya. May gani nag-sacrifice kaniya. I know sa kong parents sakit sila nga makita ilang anak nga nag-suffer. Iwantad nga kuhaon ko para makapahulay. Pero may refuse ko kay wala kayo mo atiman sa kong iyap. Nagpadayon gihapon ngayon ato akong setup until 2018. Daghang mingon sa kuha nga swerte kay akong uyab kay wala ko ni give up. Dayon kay ugang ubang babae pa daw pila ka months ni Biana. Even ingon ato na siya. But I still ginaflex lang gihapon na ako siya sa social media kung unsa na ako siya ka-love with pictures na mong duha. Pero pagka okay-okay na niya, makatravel na may uglay-ulayo. Makalaag na may pero lingkod ra siya always. Pero okay na siya. Mabiyaan na ako siya kay malingaw naman. Ug sila hasad ko nakat-on sa tanan. Abi kog wala pa mahuman akong struggle. Kay pagka okay-okay na siya, mas ni samot manoon. Managway ko sa hayop nila. Mukoy kog lampas sila hang binantayan nga lubi. Mga hoy ko, mga laba. Usay mukuha para glawog sa baboy. Usay muhilak na lang ko patago kay ug muhila ko atubangan niya, masuko siya. Awayon ko niya. Papaulion ko niya. Bisag kapoy kay ko, giagwanta na ko ang tanan pa rin niya. Every time maligo siya ako asyang kuguson, bisag niniwang siya. Pero bugat gihapon siya nga halos ako tanang kusog mahurot inagkugos sa iya. Every time na nako nagibuhat ang pagkugos niya para maligo, mukaon, ako pang hungitan o mag-away me, iya pang iwakli ang pagkaon. Magbalaw na lang sad kog punit. Aka siyang ingnon nga samutan pamanimo ako ang trabahoon, pero masuko siya bay. Mag-away na hinoon may samot. Mabot ako sa time nga lami na kaayo magpakamatay, pero nakunuhon na ako sa kong parents. Og ka nang kami randuha sa kong uyab, mag-away me, unsay makita na ako akong idukdok sa kong ulo para makita lang niya nga nahurot na akong pasensya nga gikapoy nako. Pero paghuman mo hilakra ko o mangayo og sorry niya. Grabe akong pag-antos ato. Gusto ko mo biya, pero dili pa ko kabiya kay nagkinahanglan siya sa kuha. Og unsay gusto niya ipabuhat sa kuha, akong buhaton para lang malipay siya. Bisag labag kaysa kalooban akong buhaton. Night time nga manapat na siya. Every time dugay ko kamata kanang mamukaw siya tungod sa kakapoy, iya akong sikhon o kusog sa nawong nga perting sakita. Usahay magdugo akong baba tungod niya, kay makaya man na niyang buhaton. Once or twice a year ako kauli sa mua, kay dili siya musugot kay basin dili na nako siya balikan. Pero kung ang tanang giagwantan ako, bisag hilantan ko gusto ko magpaatiman sa akong kinikanan, dili siya gusto muli ko. Dili nalansad ko masupa kay mag-away rami. Bisan kapoy kay akong lawas, magpakaayo ko. Kay di man gihapon ko makapahuway, mag-atiman gihapon ko siya ha, o pakaon. Daghan na kayo nga higayon nga lami na kay mo give up. Not until October 2019, dito na ako naka-decide nga mo give up kay di nako kasabot sa kong kagalingon. Every time kusog ang hangin mura na kong madala. Grabing anemic na ko ato. Akong kabuhi, action nagsaka sa kuto-kuto. Malipong nako. Di na ko ganahan mo kaon, kabuhion ako. Huwag ato na time, papulion ko sa kong parents kay ako ray kulang sa mong pamilya. Og dili pa yun siya musugot nga muli ko kaysa sunod na lang daw. Dito nahurat akong pasensya niya. Dili siya gusto malipay kong kadyot kaoban akong pamilya. Makaana kong selfish kay siya. Feel na ko dili siya gusto makapahulay ko bisag kadyot. Usahay ingnan siya sa iyahang bayaw nga tarungan na imang uyab. Ayaw na awaya. Kay mo na inaani mo karon. Nagatiman, pasalamat ka kay atiman kag babae. Mainan siya ana kay usahay makita siyang bayaw nga naay kinaurasan sa ako ang bukton og muana ra ko nga akong gikatol. Pero kay daghan man dili siya mutuo.
So balik ta atong mo give up nako. Yes, 2019 ko ni give up akong ginahon na nga time na sad nga akong kaugalingon akong atimanon. Kay loss siyang nakay ko ato. Bisag wala ko'y anak, bisag wala ko gimalmal og taman tungod sa mga problema na niguwang ko. Every time makulay ko sa mua, ingnon ko sa kong manghod, mura mangkag pinaangkan, nga maligo, nga walay lugod-lugod. Di dyan ko makalugod, kay tungod nga nagdali ko iniguman kay mga labap ako. Kay makasab-an na sad ko niya, ingnon dayon ko asa ko gikan na morikat. Sakit kaya na para sa ko ha, bisag perti na na akong sacrifice sa iya ha. Sa akong pag-give up, daghan ko reason o nga no. Gusto ko muskwelag balik. Kay pila na sad kay years nga nasayang akong effort sa tawong murag wala nakita ko ang worth. Akong sacrifice. Ni-give up ko kay para akong atimanon akong kaugalingon. Kay kung ang manambalay paingnon, mas mauna pa daw akong kamatay. Grabe na kawik akong lawas atong ni-give up ko. Grabe na ko kaniwang. Langga, siguro nakasabot ka nga nung nibiya ko. Every time palayason ko nimo, ni-refuse ko kay dili na ako kayang mawala ka. Mag-uol ko o kinsay mo at imanimo, bisag ingnon ko nimo walay pulos. Dugang-dugang rako sa pakanunon sa inyong pamilya. Pero nagpabaga ako sa nawong para matiman ka. Not until dili na nako kaya ang tanan. Langga, sakto na siguro to nga mga tuig nga nakaubanti ka. Pasaylo ako nga ni-give up ko. You know how much I love you. Love kay tika pero mas needs akong lawas ang atimanasad na ko. I feel so useless para ni mo. Langga, I know both happy naman siguro ta. Magpasaylo ay nalanta. Kung napasakitan nato ang usag-usa. Tungod sa netabo, dito ko nag-matured, na-experience ang wala na ako na-experience. You're my first langga. Mag-2 years na sa akong pagbiya nimo, pero until now, wala pa ko kitaglain nga ikapulis si mo ha. The guilt is na agihapon sa kuha kung sakto ba nga nibiya ko nimo. Pero langga, tanan tao makabaw sa akong sitwasyon sa una, muna sila nga sakto na daw akong sacrifice. Time na sad akong kaugalingon huna-hunaon kay bata pa ko. Langga, pasaylo ako sa akong pagbiya. I know we forgive sa chat. Ningon ko nimo nga ayaw na ko paabuta nga mo balik. Pero mo ang reply sa kuha kay nag-thank you ka tungod sa kong mga sacrifices nimo. You let me go. Thank you langga kay na-forgive na ta. Nagpasalamat ko nga nailati ka. Kung asa man gani ka karon, pagpakaayo. Naay dakong plano ang Ginoo sa tunduha, nganong gisiparita sa sagusa. Amping permi. Years nga wala na tay communicate para lang makalimta nato ang usag-usa. Amping permi langga, salamat sa tanang experience. Og diri na lang ko taman mga boys. Dagang salamat sa pagbasa. Dagang salamat sa pagpaminaw. Ako na lang ning gi-share diri ba sinasad mo'y makatunan. Sa pagkakaroon ning eskwela kog padayon diri sa Sugbo. Daghang laki ang masod sa akong ginabuhi pero ma-refuse ko. Nag-focus pa ko sa akong pag-eskwela. Ang kahadlok nga basin mabalik ko sa akong experience na aragi hapon. Maong muli kay ko sa mga laki sa pagkaroon. Makaana ko sa akong kaugalingon nga everything happens for a reason. Gilingaw na ako akong kaugalingon nga wala na ako nalingaw sa unang panahon. Og karon single ko mag 2 years na. Kaya mangita kong lalaki nga dawat kog unsa ko, kog unsay na ako. Kana makita kong worth og sacrifices. Kog dari na lang ko taman, daghang salamat mga bais.
Ladies and boys, mao ka na ang confession gikan ni May.